Sa pagtuyok sa GMA Integrated News sa Northern Cebu, nagkalain-laing hulagway sa kadaot ang masaksihan. Sama dito sa mga lungsod sa Tabogon ug Borbon, diin adunay nakalas human mahugno ang Pinoy-anan sa mga biktima. Niyang report. Sugaton ka sa guba nga dan kung mobisita ka sa Tabogon Port, samtang nahugno usab ang pantalan dihang naigo sa kusog nga linog. Sa panahon nga taob, makita nang miunlod nga pantalan human sa linog. Dayag usab ang tubig sa Coast Guard Substation human nga tay-uga ang dapit sa 6.9 magnitude nga linog niadtong September 30 sa gabii. Nagtulda-tulda na lang ang mga taga Coast Guard nga magsilbi nilang kasamtangang opisina. Gusto untang mudunggo sa pantalan ang mga barkong gikargahan og mga relief goods apan maglisod tungod sa pagkaguba sa Tabogon Port. Yung sa Coast Guard District Central Visayas, sir, nag-coordinate dito, sir, kung pwede bang mag-dock yung barko na may dalang relief goods, pero negative, sir, pati sa sugod, sir. Maayo na lang nga mga cargo ship ug mga motorbangka ang modunggo sa pantalan mo'y hinungdan nga walay mga biyahe nga apektado. Ang boardwalk sa lungsod misaka sa tunga-tungang bahin samtang naputol ang tumoy nga bahin niini. Ang Tabogon siling ang lungsod sa dakbayan sa Bugo nga mo'y epicenter sa linog. Sa talaan sa gagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, 5 ang nakalas sa lungsod sa Tabogon tungod sa linog. Upat kanila, mga residente sa Barangay Pio nga nahimutang kilid lang sa bukid. Lakip sa nakalas, ang anak, igsuon, og lola ni Jo Marie. Nakuha pa kuno ni Jo Marie sa nahugnong bahin sa ilang panimay ang iyang anak og igsuon og nadala pa sa tambalanan. Apan nakabsa na gihapon sa ilang kinabuhi tungod sa naangkon nila mga samad og bunog sa nagkalain-laing bahin sa ilang lawas. Sobrang sakit po, sir, eh. Sobra talaga po. Hindi ko po tagakaya po. Pero kakayanin namin po kasi nangyari na po eh. Yung sakit, iiwan ko pa lahat po eh. Hindi mawala eh. Kahit saan na sila pa rin yung naanak ko eh. Silang nandyan sa isip ko eh. Lakip sa naguba ang kadalanan og tulay nga nahimutang sa lungsod. Ang tulay nga naguba maoy nagdugtong sa lungsod sa Tabogon, sa lungsod sa Borbon nga maoy saga dagianan alang sa gustong moadto sa dakbayan sa Sugbo. Gitak-upan una kini sa mga motorista. Sa Barangay Bili sa lungsod sa Borbon, maayong pagkaguba sa duha ka andanang Pinoy-anan sa naitabong linog ni atong Martes sa gabii. Nakalasusab si Doray Orot kansang patayng lawas na ugat pagka Miyerkules na sa hapon. Luwas ang iyang asawa nga nadala sa ospital. Ang ilang panimay nga nagbarog kilid sa dan apan karon gatakilid na human sa linog. Sobrang sakit. Nagsige pa migtawag og rescue. Oo. Ako si Orchid sa Pinkaw, Balitang Bisdak.